Straight to the point. Sa pikas bahin Cebu City Mayor Nestor Archival nihatag og pito ka mga adlaw sa mga kontraktor nga moduso na sa ilang pasalig nga siguradong mahuman ang ilang proyekto sa saktong panahon og ilang matuman ang requirements sa proyekto dinhi sa Dakbayan sa Subo. Straight to the point. Dili mosugot si Archival nga doon na mahigala mga proyekto nga malangan mula pa sa target nga niya nahimutang sa Dakbayan sa Subo. Straight to the point. Pagtagad rubutaga sa atong paman-uban usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin Kapitolyo ni Paso Sisab sa nahugno nga riprap sa usa ka road concreting project sa barangay Kabadyangan, lungsod sa Compostela nga nitabon kini sa 5 ka nagparking nga mga motorsiklo. Straight to the point. Mao ni ang giadto mahigalang Idol Tweety nga dunay upat ka mga kung 5 ka mga motorcycles nga natabunan. Pagtan-aw sa riprap wa man di ay kabilya. Straight to the point. Pisos Ginoo ko. Karon mutaga tagan tanig pagtagad kinsabay kontraktor ni ini. Gipasusi karon sa Kapitolyo mga sukit tig paminaw. Kinsay kontraktor ini diin gikan ang pundo labot ani. Atagan tanig pagtagad rubutaga sa atong pagman-uban usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin ni ay kaso mahigalang kanhi Gobernador Gwen Garcia nga iya mga kaigalaang gifailan og motion for reconsideration dito sa buhatan sa Ombudsman. Ang update mahigala gibasura kini ang iyang motion for reconsideration dito sa Ombudsman. Straight to the point. Katasan ni pagtagad rubutaga mga kaigalan sa atong pagban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa kauluhan alang ni House Speaker Faustino D ang ayang itugyan ngadto sa Independent Commission for Infrastructure ang investigasyon kabahin sa anomalosong flood control projects o gi-turnover ngadto kanila ang findings sa investigasyon sa ubos balay balauranan o sa Senado. Straight to the point. Ato ni pagtagad rubutaga mahigala ang Senado og mo imbestigar sila pinagi ni Ping Lacson naara nila na kay lahi man na mga higalang purpose sa investigation sa Senado na ana sa Blue Ribbon Committee in Aid of Legislation. Kaning sa House of Representatives pwede gihapon in aid of legislation. Pero medyo hilas paminaon ang House of Representatives nga mag-imbestigar nga sila mismo dili magkapatawag sa ilang mga kaubanan nga maoy responsable sa bastos nga budget nining 2025. Straight to the point. Ang pinaka-bastos nga budget sa history sa Pilipinas, ang 2025 budget. Unya di nila mapatawag mahigala na kalarga na lang sa Amerika si Saldico. Wa gyud mapatawag mga higala sa mga congressmen nga kunuhay nag-imbestigar. Straight to the point. Nga sila mismo nakahibaw man kinsay mga tao nga responsable ani naunsa. Pariyargo na kasamang Inday Ken nga doon na bay treasurer ba ninyo nawagtang ang kwarta nga gigunitan sa treasurer. Ang treasurer may unang ipatawag ngano man taga-imik explanation ngano naunsa ni. Ya kanay mga higala inani ni ang Committee on Appropriations. Si Saldico mga higala maoy chairman natong paghimo ining budget sa 2025. Siya chairman nya dili mapatawag mga sukit paminaw nakalarga na lang sa Amerika. Straight to the point. Karon hasta si Martin Romualdez angay ni sa mga higala nga mohatag og eksplikasyon. Wa mapatawag. Di wa mo angay nga mag-imbestigar. O nya hantod karon atong latest may higala nakuhang report matod pa wa na sa Amerika. Indekin. Si Saldico asa naman da ining tawhana? Straight to the point. Ingon nagpatambal sa Amerika. Unsa man ning kalakiha? Og moingon ka may higala mga high-tech nga mga gamit. O patambal og naunsa manggaling siya to sa Amerika. Karon ni balhin og asa dapit ni balhin. Ni stay dito sa New York 19 lang kaadlaw nya nawa rapod sa New York. Asa man ato pangitaon ni Saldico ron. Ang magmoingon nga ni balhin kay nangitag high-tech pagyod. Mas high-tech pa sa Amerika. Kani mga higala bida. Makapalingo-lingo na tayo ng kalakiha ron. Naay report mahigala nga matod pa gikan sa Amerika nilabang dito sa Europe. Nagunsa man sa Europe. Og mayngon kag high-tech nga mga gamit na sa Amerika, mga tambalanan tuwa sa US. Basig mingon nga ningadto sa Europe kay nihapit pa og shopping dito sa mga branded sa Europe. Kata ni pagtagad lubutaga sa ato pamanuban usab nining atong tulumanon ng inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin kapin sa 200 ka mga tao na dakpan tungod sa paghimo og kagubot atol sa mga rallies ni adtong Domingo batok sa korupsyon. Straight to the Ang point. rally din sa ato sa Dakbayan Subo at least malinaon mao toy bintaha.
Pero nalibog gyapon tong uban kay doon na nagpundo-pundo kung asa dapit magkuyog tong uban. Kay lain-lain lagi agenda. Mas grabe dito sa kauluhan mahigala kay doon ay mga nasakitan, no? Mga nagrally nga mga nadakpan ug doon ay mga pulis pod nga nasakitan. Ato ni hatagag pagtagad ng butaga sa tuban uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Niya ko'y point. mga placards, naglibog ang uban. Unsa nga placards ang ilang dadon, o unsa isuwat sa placards, o unsa manghigalay ilang krusada gyud sa ilang rally. Ang uban mahigala naguban-uban lang. Ang uban mahigala na libog, o unsa ilang barugana. Unya, kinini ang doon naman mga higalay, mga 200 man kabuok mga tao na dakpan atol sa gihimong kagubot sa rally. Naon sa maning kalakiha mga sukit ti paminaw, daghay mga nadakpan, doon ay mga nasamdan, doon na po mga pulis nga bukol sa dindakin, no? Kinini ang medyo gubotong rally dito sa Manila. Ang dini sa ato malinawon kaayo ra, no? So doon ay pre-rally, ang uban doon na rin mga speeches, mga higala nga gipadayag. In fact, dito may higala sa Attorney Democrito Mukring Barsinas, usa sa mga survivors panahon may higala sa martial law. So kana si Attorney Mukring nag-rally na kaniadto sa Marcos Senior. Karon ni rally na pagbalik sa Marcos Junior. Niadtong milabayng Domingo, mga kaigalaan kay maot kadto ang kasaulugan sa martial law, mga suking tigpaminaw. Straight to the point. So nagmalampuson ba ang maong rally? Ang tubag nagmalampuson sa pagpadayag sa mga tao nga atong ipadayag ang atong kasuko ug atong kasagmuyo. Labot mahigala sa grabing kinawatay sa kwartas gobyerno, grabing kinawatay sa budget mahigala sa flood control projects. Straight to the point. Pero malampuson ba nga tanggalon si Marcos? Wa. Kay kinini ang dili man pareha mahigalag agenda ang tanan. Pero at least nagmalampuson sa pagpadayag sa gibati o sa opinion. So at least, pero kuwang pa yun mga sukit tigpaminaw kung gusto gitag seryoso yun nga klaro yun ba? Punto por punto ba? Kana si Saldico, tuan ni Layas, larga sa Amerika, gisusi dito sa Amerika ang report, wa na dito. Nagtago-tago na ni. Si Romualdez, dili na po Speaker of the House. Doon na mga accomplishments ba? Sa pagkas, mga tao nga nasuko na o nipakita as kasuko, doon na mga accomplishments. Pero kuwang pa. Ato ni tagag pagtagad ha, kay Perbida. Kinini ang rally niya tumilabayng Domingo. Sa ako nang ginaingon, lahi sa rally sa IDSA 1 ug IDSA 2 kay nagkaiusa mga mga tao. Ang IDSA 1 mahigala batok ni Marcos Senior, tama na, sobra na, palitan na. Tanggal gyud si Marcos Senior. Sa rally mahigalang irap, mausad to. Tama na, sobra na, palitan na, tanggal po si irap. Ang karon, di man mo isinggit sa mga tao. Nabahin man. Tama na, sobra na. Ang palitan na kay wa man. Nabahin man mga tao. Kadto mahigalang mga nasuko gyud. Kinsa ni mga involved mingon gyud palitan na. Doon naman po mahigalay dili. Kay nahadlok mahigalang nga palitan basig si Sara maoy mo puli. Kay under mahigala sa atong balaod. By succession si Sara may mo puli. Di po sila gusto. So muna nga wa magkahiusa ang katawhan, lain-lahi og agenda, mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. Pero pagpadayag sa mga taos kasuko na ana, og ingon man mahigala katutuang si Romualdez wa na diha, naka-resign yun mga kaigalaan, ipalagpot, pero ginganlan lang og ni-resign kuno siya. Diya pa mga higala si Saldico, og uban pa mga sukit tigpaminaw. Nya kini pong nagmotor mahigalang ni apil sa rally names. Napo ni sa iyang kagulingong punto insa ang pangayuan sa permit nga asa man yung permit magrally isa. Permit niya kana din nangawat sa flood control na sa permit. Atal ni agi katawa mga sukit tigpaminaw. Now ato ni mga higalang analisaron kini mga placards nga nanggawas ang tumilabayng Domingo kay wa man gud ni dili ba magkahiusa ba lain-laing agenda. But may nagingon freedom of expression mga kaigalan atong respetaran ang mga tao sa unsay ilang gipadayag. At least pariha tanan na ata mahigalay common denominator suko ta sa flood control project. Pero tangtangon bas Marcos o dili nabahin ta ang mga tao. Nabahin.
O kana mahigala mensahe na ngadto Presidente Marcos nga motarong siya. Otherwise mapariha ta sa Indonesia nga dunay mga nagrally o mapariha sa Nepal nga dunay nagrally na karisain gyud ang ilang mahigala na pulihan gyud ang ilang Prime Minister. Straight to the point. So kini message indako ngadto ka Marcos. Dito Gus Marcos sa Malacañang. At that time nagpundo sa Malacañang si Marcos. Niadtong Domingo, naningkamot sa mahigala nga safe sa dito. Nya nano may pubya mahigala sa BBM. Kay katong iyang amahan, natanggal man to gumikan sa rally atong February of 1986. So, kabado siya. Kabado siya ini mga higala mo na nga tan-aw nako. Malagmit indekin nga kinis BBM, iyan na ni mahigalang gibutyag ni mga flood control projects. Iyan ang giuna-unahan na lang. Unya, parang tangon ng mga na-involve para di po siya ma-appeal o tanggal. Kay duha may tabo ini, malagmit, kinis BBM, nabahinan yun eh. Pero mahimo po nga butan talang gadanghag lang siya, kay under si Watchman. Pero may tulubagon siya dako sa katawang Pilipinon. Sa ako nang gika-esplikar mga higala, kinigong tanan, nga mga flood control projects, mga sukid tigpaminaw, gumikan man ni sa budget mga sukid tigpaminaw. Labi na ang pasar sa budget karon kining 2025 budget kay dumdo mo pagsugod pa lang pasar ni budgeta controversial na kayo. In fact gi-review kunuhay ni BBM, gi-review kunuhay kay bawo ka nga kanang DPWH labihan ka kurakot kana mga higala nga ahensya mo pa gibutangan og daghang kwarta. Kisa may nagbutang ana ang Congress o gipirmahan ni BBM. Naman nila ang power of the purse. Balik ko na ko, ang power of the purse na as Congress. Ang gahom sa pag-budget, mahigala, pagbutang o asa na butang ilang budget na sa Congress, particularly sa lower house of Congress. Muna nga tanan mga higalang department heads, matubang na nila dito. Even si Sara Duterte, ni atubang dito mahigala sa lower house of Congress, kaya ni-explain, ni-defend sa iya mga higalang budget. Sumatubang na dito, inana kagamahanan ang atong mga congressmen, labi na kanang naa sa Committee on Appropriation. Unya, kinsa may chairman ana, mauman mga higala si Saldico. Kinsa may speaker, mauman si Romaldes. Unya, karon gi-review, kay controversial man. Ipakita rin naon nila ni Saldico ni Kwandong. Saldico, kini si Romaldes, iapela po na sa BBM. Straight to the point. Kaning tulog yun, mo ni mahigala sukton yun sa katawhan. Nganong sukton, tungod kay sila maoy gamahanan nga nagpasar ka ng budget. Naraman nila, kanabito Sara, umingon dahil ito aprobahan ng kang sarang budget, sila magbuot. Kani Saldico, si Martin, mupirma po si BBM. Kay mahimo man balaod, di ba na mahimong balaod, mahigala, kung dili mo pirma si BBM. So ang Senate, igo na sa muhatag mga proposals dito, unsay ilang i-propose dito mahigala sa nag-originate nga budget dito sa lower house kay ilan ang exclusive power sa lower house of Congress. Straight to the point. So karon mismo gani mahigalag tanaw ha si Cristina Frasco lang na Department of Tourism ilang gilaslas ang budget dako kayo sila magbuot-buot ngano man sila may gamhanan ana atag budget may galang Sara, pilagi pa ngayong Sara, kanira inyong i-approve. Ila na mahigalang gahom ka na sa lower house. Hasas Cristina bagulbol, kay giibanan og dako ang iyang budget. Pero nga naman tanan nga mga departments, nalupig pa gani ang Department of Education nga unta, under the Constitution, siya man may dako untag budget. Tuag gibutang sa Department of Public Works and Highways, my God! Straight to the point. Nga naman sa tanan mga higalang ahensya, dito gini may butang, trilyon ko na. Trillion god. 1.1 trillion to ang mahigala sa Department of Public Works and Highways. Kinsa may nagbutbuot kini si Saldico, si Martin Romaldes o niya gipirmahan ni Marcos. Straight to the point. Kadi man mahimo ng General Appropriations Act o way pirmas presidente. So gi-question na kaya sa pagani mahigalang kwarta sa PhilHealth gibutang pa dito. Gi-question na kay numdo mo gi-question ang constitutionality ilang gi-explain nga kuno dako mangyapon ang education kay kanana ang gi-appeal na natog kwintada tong sa Philippine Military Academy indeken hasta sa Philippine National Police Academy. Trilyon ka ng budget oy. Diha mahigala sa DPWH.
Straight to the point. Nganong na trilyon man na, kining mga tawhana ang responsable. Na naabot ganito BBM. Kinumdum mo man na adalangan man atong budget gani karon. Kay gi-review pa kuno nila ingon niya na-review na, mo nang gipirmahan na kay na-review. Straight to the point. Kay wa to mahigala mapirmahe, do na tay reenacted budget atong 2024. Wa man gipirmahan man yung BBM. 11th hour naman itong pagpirma day. Nomdom mo, very controversial kining atong budget ron. Sus to as flood control, oy. Ha? Pero natong 2022 pa, daghan ng mga flood control projects, mga kaigalaan. Gisigihag bukbo dito ang department nga labihan mahigala kakurakot tuwa dito gibutang mga kaigalaan kanang maong kwarta. Straight to the point. So kinsa man ayaw ko inatalaw ang mga dagway ini mga tawhana. Labi pa ni Saldi ko mahigala to ni larga sa Amerika nya karon tuwa na wa na po sa Amerika. Ha? Asa na kani karong dapita mahigala? Nya kana ra bang giingon sa kining sa rules on evidence mga kaigalaan kanang flight is an evidence of guilt. Oh, nilupad sa Amerika nya gipangita dito 19 days na wa na po dito sa Amerika. Amot asa na karon? Ha? So unsa man tani? Murag ta na duwa og tubig-tubig ining kalakiha? Straight to the point. Mao kana nga balikon ko, Article 6, Section 24, Section 29, maklaro ni mo diya. Kinsa may mga tao nga atong tumbukon. Kinsa may mga tawhana na nga inani ning nahitabo karon, grabe mahigala mga budget nga nas DPWH na usik ka na, ghost projects sukuban pa, kinsa may sudyanan ni, dito sa budget, ang pag-insert dito, sa budget, gi-insert mahigala ini mga tawhana. Gipirmahan po ni BBM. Sumo ka na, nga kana mga higalang mga rallies atong ragon analisaro ning kuandong analisaro matong mga placards be nasama ba sa duwa nga dart ba napitong dart nga duwa okay na ginaw ibalik nyo ang pira ng taong bayan kini og sa kuan pa ni sa duwa pa ni nga dart kini siya nga placard kuan kini bullseye ni ha bullseye atong analisaron ha kay kalain-lain man mahigala ang mga placards dito pag rally awa ibalik nyo ang pira ng taong bayan. Og sa dart pa ni nga duwa, bullseye. Igo gyud mga higala kanang maong klaro gyud na, no? Kanang maong placard. Nga gibit-bit. Sa pa ning usa, kurap may SOP. Sa ning usa? Gobernong kurap may SOP lahat. Oh, kana sa nga pagkabit-bitas placards okay sana. Kuan na kana. Bullseye gihapon na mahigala sa dartboard. Oh. Onya kinini ang tanawa dong kani ayaw sa na dong katong usa dong be atong usa kani kana thou shall not sige be kana thou shall not steal kanang thou shall not steal og atong analisaro na nga placard mahigala nga gibit-bit bullseye pud na ha bullseye na sa nga kuno igo gyud og sa duwa pa na nga dark cape pintok igo ha bullseye yung agi mga sukitig paminaw ha mao kana mahigalay klaro-klaro mga higalang pagkaistorya og atong analisaron pag maayo mga kaigalaan ha igo gyud mga higala ng iyang dartboard kanang pinaka bullseye gyud mga higala na asto nga ang center of the dartboard kanang itom nga center of the dartboard mao gyud igo thou shall not steal pero kaning usa ka placard na analisaron to be kana usa names de katong usa kini sige be kana napagi-usa ni nim katong usa names katong usa si Marcos Singilin Duterte Panagutin kana katong pag yung usa names katong Duterte kana names be pakita be kana nga ato na saron mo katawanan ni ha kini Marcos Panagutin Duterte Patalsikin freeze names ha. Ngano nga kana siya duhaman kabok ng iyang gibutang mga higala nga mga punto Marcos Panagutin bullseye pero Duterte Patalsikin wa makaigo ngano man ang iyang pasabot mahigala nga ang presidente nga si Marcos Panagutin bullseye ngano Panagutin man apil man sa pirmas gaa pero kanang Duterte si Sara Patalsikin wa may labot ang vice presidente
Ang ato ba, issue por issue lang ning ato? Ha? Issue por issue ba? Lahi man mga higala tong kaso sa confidential funds, 125 million. Kay miingon naman ang kuha adto nga wa mga higala irregularity. Pero ilang gi subject for impeachment to. Ha? So lahi tong isgutanan. Ngano nang gawas ta sa kalsada because sa kaso may higala sa flood control. Flood control project nga anomalya, billions kini. Wa ta maghisgot og million, billion kini. 545 billion pesos nga flood control project. Busa nanggawas tas kalsada. So ang issue ron kining issue may galas baha nga kwarta sa baha in taon. Ha? Nawagtang mga higala og tuan na punta sa mga kontraktor taga DPWH o mga politiko kining kwarta sa baha. Mao kana nga pag-ingon Marcos panagutin bursay. Pero pag-ingon Duterte patalsikin nga wa man say labot mahigala man sa kapirmas gaa. In fact, may tubang mitas Duterte dito kaya na-defense sa iyang budget, gilisod-lisod pa isa may galang pangutana dito. Why labot si Duterte anak Sara? Kay kanang Vice Presidente, dili na mo pirma din ha mga kagalaan, aron nga mahimong ma-implement ka ng budget. So, og ato kanang analisaron, pag-ingon Marcos panagutin bullseye, pag-ingon Duterte patalsikin, hasta ang dartboard wa maigo. Ngayon, patuga-tuga magkakapil ang dart game nga. Huwag magkakaigo bisag sa dartboard. Delikado na dua-dua dartboard karon, dua-dua kag dart. Unya, pagtira ni mo ana, og doon ay naglakaw-lakaw tao sa likod. Ang tao mga higala dito sa likod, mao pa'y naigo hinuon mga sukitig pabinaw, bida. Wa, magkadima o kana, ha? Kanang pagka-istoryaha mga kaigalaan. Naunsa man akong stinger nga, nakalit man ikawa dire ay sa ha gamay lang kay mga kagalaan ha kay ako sanggi subay ni kadali dire ngano man ni nawagtang man ni wa man ni mo cooperate nako na kong stinger og buntaga gamay lang kayo ato sa yung tagag pagtagad mga kaigsunan unsa man ni adara kana cooperate na gamay kay so kini nagdala-dala ining maong placards, kini nagdala ining nagpasanpas ani ni either nalibog siya pag apilya sa rally. Naunsa na ning kalakiha mahigala, no? Ang gilaslasan ang budget sa Department of Tourism dahil mo na kisikisis Cristina, no? Kisa may nagbuot ng Congress kay nag-away naman si Duke Frasco o si Kwan Martin sunganga mo si Duke Frasco ag-ibanan ang budget Cristina sila rin magbuot-buot dahi inanak kagamahanan ng Committee on Appropriation pilay budget ni Cristina sa 2022 inday ang budget niya 1.4 billion sa branding lang branding and promotion lang pero si Cristina sa gudto iyang branding may galabi na nangupya raman sa gudtogod oy. Pero ang budget nila sa branding and promotion 1.4 billion. Inanak kadako. Pag 2024 giibanan oy. Sila nagbut-buot ka inanak kagamhanan sila giibanan kunta naman kanamo giibanan na 200 million na lang. Unya karon 2025 100 million na lang ka. Mona nga muingon ka mahigalag kinsay atong igon. Ning rally nato mga higalag kanang igo gyud ba nga punto. Kana pa yon saldi ko presohon bullseye. O yung Martin Romualdez panagutin bullseye na. Marcos panagutin bullseye. Pag Duterte patalsikin, wa makaigo asas dartboard wa maigo. O sa boxing pa na kay boxing pa na ang boxer mahigalap pag street punch igo ang kontra. Igos naong pag ingon may gala saldi ko prisuhon igos naong street punch igo lift hook pag ingon nga Romualdez prisuhon lift hook gyapon igo kontraktor Diskaya prisuhon igo gyapon sa uppercut BBM papanagutin igo gyapon sa street punch pag ingon may galan Duterte patalsikin ang referee mo na igo.
Wa ma igos punto mga sukitig paminaw. Ngano man? Punto por punto na to ha kining atong pagmarchas kasada tungod sa flood control. Kini siya nga kanang pagkasuwata wa magkadima o kini. Either wa sa kasabot unsa ilang giralihan na libog sila mga higala unsang kalakiha. Wa gyud, no? O sa boxing pa ni wa ka igos kontra ang referee mo na igos. Arita may higalas to mga issues karon nga buntaga. Bay-ubay tag mga hisgutanan mga higala oy. Gikan sa national nga hisgutanan mo patighog putas lokal ha. Karon tataod. Kay nga to ba ning nga magkayusa ta batox corruption mo man na importante. Dunay common denominator ta ana nga kining batok sa corruption labi na kining flood control. Pero kana mga agenda dahang uban, lahilahig agenda. Okay, ato lang i-consider na dahil nga part lang sa freedom of expression. Pero ang common denominator nga nasuko ang katawhan, gumikat ng grabing kinawatay sa kwarta, kaban sa gobyerno. Now, kini ra ba mahigala inig kinawatay? Kana bitaw mga bakakon manindagko ning mga tawhana, kanagong matud pala kanang kawatan, ang manghod ana ang kapagabakakon. Kay kana mangawat kag kwartas gobyerno, unya imong gibutangan nangawat ka kwarta. Gibutangan nimo diha mga higala og project implemented completed na makaka. So nagkuyog mga higala ng duha. Unya karon ang resulta og imong ipaagi sa korte kini. Kaso, mapaagi mo sa korte, pero makahire man ng mangingilnging abogado. Makapalit magani mahigalag Lamborghini, makapalit magani mahigalag mga Ferrari, kana mga GMC mahigalag mga sakinan. So, ngadto sa husgado, objek-objekan pa ng mga evidence na, no? Ang technicalities tanan. Pero diha ka makaingon mahigala ba nga di gyud magmalampuson kining although wa pata mga higala gyud mulampos gyud kayo ha, pero kining paghimog mga dautan do nagi katapusan. Wa mo tugot ang Ginoo kay gipadad ang tagiuwan mga higala, gipadad ag baha. Naklaro gyud ang ebidensya. Dili kinahanglan og kasabot ka sa technicalities sa rules and evidence. Pagtan-aw nimo daron nga ni baha, bisan pagtaong wa ka tunog og eskwelahan na kasabot gyud dunay kakulian ning anong ni baha man Di na madaan ang objection nga kining technicality sa rules and evidence. Oy, kaklaro ana mahigala. Kanang makakita ka sa mga proyekto nga substandard. Kanang proyekto nga way kabilya, madapa nag rules and evidence. Ang Ginoo may ni padagyot og kuan, uwan. So sa dihang giuwan bisag unsag pamakak nila, nabutya gyud ang kamatuoran, dunay problema gyud ang ato mahigalang flood control projects. Ya karon gisungog kita sa panahon na karon nando man super typhoon dito igo sa Luzon area daiken. Pagka igo dito sa Luzon area baha man gyud. Nya kita dili apektado man ta. Matag higayon nga muuwan. Muna ko ipaklaro lang gyud. Kay dunay mga tao mahigala nga kay bawo ko do na may daghang mga trolls nga ipang-hire kining mga politiko uban. Kini man na igo sa mga komentaryo. Do na pa mahigala nag-ingon nga paundangon taghisgot sa flood control project. Ang ko nagi kasulti, daghang kitag issues. Mahimo nga makalimtan nato ng issue ha, pero nig-uwan makahinumdum gyud da. Ang nature gyud may mapahinumdum nato. Bisan pag makalimtan ta na, kaya napay daghang mga pressing issues. Inig uwan, di gyud malikayan nga makahinumdum ta. Muna I hope mga higala kining mga tao nga masuko og muhisgot ta ining flood control. Nganong masuko man mo nga naklaro man ninyo nga naa gyud, nagbaha gyud. Do na mo'y anomalya ini. Mo na klaro ha? So may kasuko. Uban mahigala mo sunganga mo sukwahi sa atong opinion, way problema na. Kay lahi man tag mga opinion. Di man tayo uniform og opinion, okay lang. Ang uban mo uyo nako, ang uban dili, way problema. Pero inyon mahigala nga di na tapay guton ining flood control, medyo foul na.
Inigabot sa uwan-uwan, mahinumdom man kita. Nanapod ni uwan na pod ni baha. Ang kinaiyahan gyud mo nagpahinumdom na to. Karon no, kini na ang hitabo aron mahigala sa Nando, ni aning Nando. By next month ra ba? Na gawas ining Nando na napoy nag-ung-ong low pressure area. By next month mahigala magsugod ang laninya. Tuloy-tuloy na gyud taon. Sumuna nga dili malikayan by nature makahinumdom kita. Ang kinaiyahan mo nagpahinumdom na to. Straight to the point. Inig malingaw ka sa ubang mga issues kay malimot na ka. Kay dunay daghan pa mga bag-ong panghitabo. Inig uwan og baha. Mura ta mahigalag pikpikon imong abaga bang hisguti na pud tong hisguti na pud ang flood control. Karon no, ngay Nando. Grabe ang baha nga daan ni Nando dito sa Luzon area, dito man igo. Nya tuwa man dito mga ghost projects. Di na lang may malikayan. Nga mahinumdong yung mga tao dito na unsa naman eh. Tanawa ko, names ato tanawon sa names eh. Kini mga pagbaha dito names, asa man to names. Okay ni sige ko no. Naada ang video, katoto ang mga baha dito sa Luzon area, kini na igo sa bagyong Nando. Sige ko no dong, ato ko nang play dong be para makita na to tanan kini Nani siya ikuan, nani siya audio. Pihan ni kuan na Mao ni ang kuan. Bagyong Nando ni. Kaya super typhoon god. Sa dagat ni asa man sa mga baha dong. Kusog-kusog tong bagyo ha. Oy, super typhoon god. No? Grabe, ang dito na. Nay, grabe gyud mga baha. Grabe gyud din ko na. Asa man tong gibaha? Katong gibaha ko no. Sige gamay lang ha. Nani katong mga gipang baha nga area dong. Kani kini mo ni ang kato sa ilang mga sapa dito, mga suba. Sugay ni mga baha eh. Limang kakaisog sa tubig mga sukit ti paminaw. Sa mo na ilang experience ito ha. Okay, freeze dong. Okay, ano yung mga panghitabo dito? Dari sa ato sad naapod ha. Katong ko po sila totong balikan niya to taod. Nya para ba konsolasyon inday kin sa mga konsolasyon na pud ning konsolasyon. Nga ilang gipapaspasan og himo ng ilang kuan dito. Kay bulabog naman mga sukit ti paminaw ha. Katotoang uban nina nga medyo sugod na kabulabog. Hala balikin ninyo to inyong kuan. Gastuhin na lang to ninyo kay basi pa hinog masakpan na sa Independent Commission. Lisod na, no? Now, ato tagad pagtagad mga kailangan mauni ang mga panghitabo sa Luzon area. Unya, kini ni ang mga higalay simbahan dito. Ni dawat mga higala og regalo pod. Gikan mahigala sa district engineer. Pero kanang maong regalo ilang giuli ron. Ang parokya dito mahigala nga nihatag og regalo. Medyo nindot ka ba ng regaluha kay kinini ang pick up nga Nissan Navara? Askang sinawa man daiki oy. Gidawat mahigala sa parokyan la dito. Dili ang pare manadawat ini katong ilang kuan, katong kuan lang ang plate number dong. Kuan lang ang plate number. Kanana ang tabunin lang. Sige, karon to na sinaw mo kayo dai, nya mo na nga ilang gidawat. Oy. Pero mato padili ang pare man nagdawat. Ang katong ilang kuan, kanana ang ilang council dito sa simbahan. Oy nadawat. Sige, atong isgutan ni mahigala pero karon kay ni anaman ang naghatag mahigala nga district engineer kay nabulabog man so ilang giuli sad no. La katong uban din nga nakadawat iuli na lang to ninyo daan. Straight to the Now, point. arita mahigala sa mga isgutanan bida. Pagkagrabe kining hisgutanan sa flood control oy. Makakuyanap kini mga higala ning maong mga issues no. Grabe gyud.
Ato kini nga portion sa mahigalas di pa ta matusunahan hatod kanato mga kaigalan sa EXL Coffee Mix 17 in 1. Kini ang perfect coffee for you usa sa active nga sagol ini ang rose hip nga dunay pain relieving properties ug anti-aging properties. Mutabang sab ano reviewhan ang sakit hatod sa arthritis. May pagtunsab nga napakita nga makatabang kini sa fat loss. Ingon man i-improve sab niini ang imong heart health. Gawa sa rose hip, doon na sab kini native purple corn, arabica, ginseng, ginger, turmeric, ganadorma, mangosteen, malunggay, kanila o bayabas. Dili basta-basta nga kape, dili ba? Kana ang EXL Coffee Mix 17 in 1. Vegan o gluten-free maong recommended sa mga healthy coffee lovers. Ang EXL Coffee Mix 17 in 1 mapalit sa mga butika nga duol sa inyong mga lugar o sa mga grocery stores duol sa inyong mga lugar. Straight to the point. Now, atong isgutan mga kagalaan. Pastilan di ay mahigala. Kini di ay mga kontraktor, no? Bisag kini sa diskaya, bitaw. Kabantay mo, grabing billions nga kwarta. Di ko kumba, ang ilang mangan sa construction firms ato naman ang naisgutan. Kay kani diskaya day, nagtubo nito sa mga pare day. Or naagi ni pagkasakristan sa Krista, no? Oh. Sumaw siguro nga kunya kadugayan anak nimo. Ang imong kwarta nga kaybaw kang kinurakot. Mawa siguro amot og unsa ba kang hitabo ha nga ingon sa nga gihimo sang instrumentos Ginoo nga makatabang sa uban. Pinagi sa daghan mo pud sa mga empleyado ko no, ha? Mao man ang mga argument ining ubang mga kontraktor nga daghang natabangan nga mga empleyado. Sa ato pa okay ra mangawat kay nakatabang mamong empleyado. Kaya nang laay ron. Kaya na may giingon mahigala nga, the end does not justify the means. Dili mahimo, oy. Nga, muingon lang kada nga, naman tadaghang empleyado, gihimo kang instrumentos Ginoo, no? So hala, mangawat lang kanito kwartas gobyerno, ang kwartas flood control ra. Kay total na amang ka-empleyado, ha? Mao na imong bot pasabot. Unya, katong iya mga construction firms, Alpha and Omega. Mga Diyos nun kayo. Ang sinugdan o ang katapusan, but pasabot na ang Ginoo na. Tanawar ko ng ustiya sa pari. Kana bang pan bitaw nga imisas pari day, na kanda kong pan, na anak diha ang Alpha and Omega. Balaan ka na nga na, oy. Kanang St. Matthew, St. Gerard, napamahigalay kinani ang Waymaker. Unya kanang Alpha and Omega naa kana sa kanang pinakabalaan gyud kay Ginoo na naa sa Ostias pare panidir gud niyo Ostias pare ni Alpha ug Omega na diha ug kana pong sa Pascal Candle kanang dakong kandila bitaw na butang na naa po diha Alpha and Omega mao na iyang kumpanya ni Diskaya. Makaingon sa kag medyo Diyos doon sa din Diskaya da. Unya kini ni ang purbida ato lang ning ana sa rog maayo gyud ha. Kay anyway karon giuli naman pod. Kini si Boss Henry Engineer Henry Alcantara. Ginganlan ni siya Boss Henry. Ang iyahay na rog tinagakay si Boss Henry o si Engineer Bryce Hernandez. Pwede ba na mapakita ito ilang naong dong? Nakay ko na naong ni Engineer Hernandez. Itapad na ko ng Engineer Alcantara be. Iyahay sa tinagakay ron. Si Engineer Alcantara mo i-boss ni Hernandez. Kay iyang assistant district engineer si Hernandez. Gitagak siya. Ni boss po siya tagak ni Hernandez. Kay laliman ka atol sa Pasko. Gihatagan sa Miguel kani kong mga GMC nga mga sakinan tag 10 million. Dunay Land Cruiser mahigalang tag 5 million. Patik nga relo tag 5 million. Ihapanghatag lag Pasko og kinini ang panahon sa birthday. Bidang ilngiga day kino. So matagan ka ng panahon sa Pasko nga di may GMC nga sakinan makaingon gyud ka joy to the world. Siguradong magkakanta gyud ka joy to the world. Karon ka nasakpa naman, padong gunis Paskos binilanggo ni.
Ha? Padong gani, makantay ni Ron Pascos Binilanggo gani. Ha? Unya, kini si Boss Henry Alcantara, unsang pagkaunsaa. Ingon po siya nga, waman kuno sa mangayo, gihatag raman kuno atol's birthday, o atol mga higala sa iyang katutuang Pasko. Di po ka makaingon, unsa ba ang analysis nimo? Ang imong assistant district engineer, kahibaw kag pilay sweldo nimo o kahibaw kag pilay sweldo sa district engineer? Ang ilang salary grade kahibaw ka? Makahatag bagod anang klasiha sa sakyanan? So salaktod mo na ang moral foundation, wa na gipiyungan na gyud. Gipiyungan na gyud. Kahibaw ka di man gano makahatag man ang imong assistant engineer anang GMC nga tag 10 million. Pila man dayang sweldo? Ikaw mismo sa Alcantara kahibaw na nga kini mga kinulakoy ra po na dito. Ha? Og si Alcantara pasultion gihatag kuno sa birthday, ang usa gihatag sa Pasko. Makaingon tag sana all. Daghan sa atong mga kaigsuunan nga mag-birthday, ang uban gani limot-limutan na lang ang birthday. Limot-limutan lang nya na human ang birthday kay way ikagasto way ikapakaon. Kay di man po na importante gyud ang kaon gyud, no? Kanang uban bitaw nga mga nag-birthday ay lang mo ka-pressure sad kay pinaka-importante makasud kag simbahan sa mga Katoliko, naka-apil kag misa, nakapanagkot ka, mo na importante. Ha? Nakapasalamat kas Ginoo ba nga imong birthday. Kay kini gong birthday usay atong limot-limutan. Ako bitaw kapila man ko naglimot-limot lang. Kadaghang higayon ki oy. Dito pa tas pika si bianan ki. Di lang ko magsaba-saba nga akong birthday. Pero di lang ta ma-pressure kay kini usay sungugon sa gusto nga birthday man asa man dapita karon. Ingon naman na sayo ang inuman, sayo ang pulutan. Sinsa lamang na kong tingog kay more or less naman eh. Ha? Uy, birthday man day rong kwanday. Birthday man day ron. Pero ay lang ka-pressure na, ay ka-pressure ha. Happy birthday to you. Yehey! Happy birthday, Idol Boyking! Dari tatong isgutag tiwas may gala. Kini si Boss Henry Alcantara. Makadawat siya mga luxury cars dito. Doon ay GMC, doon ay Land Cruiser. Tingali nagtuo po ni siya mga kagilaan kay matod pa daykin, musimba-simba masaday ni si kinini ang engineer Henry Alcantara. Si Boss Henry. So nakahuna-huna po siya mahigala nga ngadto sa simbahan mo donate sab siya. Diha na ron, kini mga politiko nga mga kawatan o kini mga taga DPWH mga kawatang dagko. Dapat mga kontraktor nga mga kawatan. Porbida, kugihan po kayo mo donate sa simbahan ni sila. Morning nga atong pagtagad mahigala pero karon ang simbahan dito parokya ingon nga ila kunong gikuan oy. Ilang iuli na nila. Kini moong pick up Nissan Navara. Kay paghatag brand new perting sinawa mga kigalaan ha. Na ni aning ilang statement kay malagmit kini si Boss Henry niingon gyud dito nga kanana ang mo donate unya siyempre masuod ni siya dito sa maong shrine kay shrine man ni day. Shrine no? So masuod-suod ka dito, nya doon na dito yung mga higalay, kay di man ang pare mo inidawat ano nga personal. Ang katumang ilang, kiniba na ang sa ilabang, sa parokya bitaday, unsa lingaan ining pastoral council ba? No? Nahukman sa pastoral council nga ato lang dawato ni kay Peter bang sinawa. Pero karon nga, nabulyaso, mahigala ilang iuli, no? Kaya itong panahon na gud paghatag po ni Alcantara wa pa man to issue atong panahon na, no? Although kung imong mabana-bana, makunahon na gid ngano man ning district engineer nga makahatag ani day. Ha? Ngilngig sa day ning maohon. Asa man ka mangita ana. Pero mo lagi na, wa na nila na hunahuna akong asagikan, importante nga naay nahatag nga magkatabang sa parokya. Mo na ilang gihunahuna dito, no? Karon ilang iuli mahigala kay nakita man lang bulyaso man. Unsa ba da ini mahigalang flood control man da ining mga kwarta ni Alcantara.
So sakto po na ngailang giuli mga suking tigpaminaw. Pero diha ka makaingon nga kinis Alcantara di ay murag hunahuna siguro niya kay nga kini ni ang muhatag po sa Pangginoo. Unya pwede po din mag-prayer request siya dito idakin. Sa may prayer request na nga sister, brother. Nako ihatag nga pick up din niya i-appeal ko sa pagampuha kung prayer request din nga hinaut unta nga dili unta mo uwan. Di lang yung taon mo uwan o kusog yung taon kay bida. O muwan magali ka na lang mo alindahaw lang gamay ba? Mo na itong iampo nga di lang yun mo kusog nga makauwan kay lisod nag mubaha may bawaan. Ato lang ni agi katawa-katawa mga kaigalaan. Or baka mingon pre-request na mo nga iampo na nga dili kayo mo kusog ang uwan nga dili makabaha o simbako gyud og maunsa galing nga dili ta masakpan. Nakabasa siguro ni sa giingon sa balaang kasulatan nga kini ni ang ihatag ni Cesar ang alang kang Cesar o ihatag sa Dios ang alang sa Dios. Naman as Biblia, naman na mahigala sa San Marcos 12:17. Nana diha, napuna sa San Lucas 20:25. Nana diha nga mga sitas Biblia. Nga katubang Jesus Christ gipangutana ba katong mahitungod sa kwarta. Mo bitaw nang kita mo hatag tagbuhi sa gobyerno. Kay kini ang atong income, ang atong kinitaan, muhatag tas gobyerno, mo na taxes na to. Kay naman na sa Biblia sad nga tahuron ang panggobyerno og ihatag sa panggobyerno ang alang sa gobyerno. Muhatag man puntag para sa simbahan kanang love offering ba. Mo na giingon nga ihatag sa ni Cesar kay si Cesar may gobernador at the time panahon ni Jesus Christ. Katong pagkasultiha ana, ingon sa ihatag ni Cesar ang alang kang Cesar og ihatag sa Dios ang alang sa Dios. Mo na nga sa atong income muhatag tas gobyerno, buhis. Mo-offer po ta simbahan, muhatag po tag tithes or 10% or baka love offering lang. Kay kining Katoliko, love offering naman is Katoliko. Wa man ni mga higala ingon nga pila gyud. Pero dunay uban nga mga Katoliko sad nga muhatag og dinagko. Sa laing relihiyon, stricto gis lang nga 10% gyud na kay. 10% sa imong income imo gyung itunol ngadto simbahan. Mao na imong kwan dito. Bahinan po nimong Ginoo kay Ginoo ra ba importante ra ba na? Kay mao ra ba nay tag-iyas tanan. So bahin kas gobyerno, bahin po kas Ginoo. Mo na giingon sa balang kasulatan Marcos 12:17, San Marcos 12:17, ihatag ni Cesar ang iya ni Cesar. Ihatag sa Dios ang iya sa Dios. Mo siguro kuno na po siguro busin rin nga. Ato sa hatagan ang sa Dios. Oy. Pick up na bara ang gihatag. Nya sila pod ang mga pastoral council po dito nakahuna po sila ilang gimitingan nga unsa man atong dawaton ni or dili ba. Wa po'y nakasulti nila dito dahil. Ngila lang anak nga, aron lang yun nga kuhan kay makatabang man sa parokya, sige ato na yung dawaton. Labi na magtanaw ka kay nga iyay kasinaw ra ba. So gidawat, pero karon na bulyaso man, ilang iuli. Nanang statement karon sa kinini ang parokya ni San Pascual Bailon at pambansang dambana ng Nuestra Señora de la Immaculada Concepcion di Salambao. San Pascual Bailon Parish. Ano yung ilang statement? Yan na. Katong ubang simbahan diha nakadawat pod og kinini ang mga gikan sa kontraktor o gikan sa taga DPWH inahinay lang pong yung uli ng uban. Bilib sa kuning mga kontraktor og mga kuan kay kugihan sa kayo, maayo kay mo donate sa simbahan. Maayo mo simba-simba ana, no? Pero katong dinagko ng ihatag medyo ikuan lang niyo, hinahinay lang ninyo na kay bisigi ka na sa blood control. So sakto kining gibuhat sa simbahan didto mahigala sa na kinini ang San Pascual Bailon Parish. Atong basahon na Tagalog man ni gahit ba na akong Tagalog mga kagalaan pero sige lang. Mao ni ang gisulti. Roman Catholic Diocese of Malolos. Paglilinaw ukol sa donasyong Nissan Navara pickup sa parokya ng San Pascual Bailon. Sa Binisaya pa ang katinawan labot sa donasyon sa Nissan Navara pickup ngadto sa parokya ni San Pascual Bailon. Ingon dire. Nung unang araw ng Hunyo 2024 ay ipinagkaloob ni dating DPWH First District Engineer Henry Alcantara sa ating parokya
ang isang Nissan Navara pickup. Gihatag ko no may galas parokya katong usa ka Nissan Navara pickup. Tinanggap namin ito in good faith dahil sa pangangailangan na rin sa ginagawang pilgrimage o pagdalaw ng imahe ng mahal na birhen ng Salambaw upang marating ang iba't ibang parokya. Pasinsala mo na kong tingog o pasinsala mo ni atong Tagalog nga medyo gahe gayon. Bahala na gahe basta importante nga ato gyud gibasa. Ila pong gidawat kay aron nga ang imahin sa mahal nga birhen makaabot didto sa ubang mga lugar, no? Nya mao din giingon dinhi. Ito po ay ipinagkaloob ng bukal sa puso at aming tinanggap ng walang paghusga sa kalooban ng nagbigay. So ilang dawat kini nga wa nila husgahe og unsa ang naghatag kinsay naghatag kay ngano man kini magong simbahan mga higala di naman pud sa musukit-sukit na karon og asa magikan ni. Kining kwartaha, Siyempre panalitan ikaw pare, panalitan kay nya dunay mo donate. Labi pa nang inahanglan ka karon dunay mga project simbahan. Di na pud mo sukit-sukiton dai ken kay alain ba sa kay dai nga mo donate nya sukit-sukiton nimo, no? So ni-donate ana pasalamat lapog ka nga ni donate, O nya kana na ang kanang pwede pag mauli, di iuli lang pod. Kay ni donate man lagi ni. Pero kana na ang para nako no okay ra ni siya ani ba total giuli man pero sa sunod siguro dai bana-banaon sa siguro dai sa kuan dai nga anya unsa man ning kuan nagka kay district engineer man ni sa DPWH ngano ka ning makadonate man nig pick up na bara. Medyo kontrabasil po teledyos doon dito sa Alcantara day nga kana na ang iyang hinaguan tingali ning iyang kuan siyempre ikaw pare o panalitan o sakop ka sa kinini ang inyo mga higalang pastoral council di naman lang ka maghuna-huna ana nga imong imbestigador na nga mag-imong imbestigador na ma-insulto mo sa itong naghatag no so ang imo labi nagsinaw na kay nang naagi parking ng sinaw kay mo kay salamat taon. Pero akong kuan ani unahon na gito pagbawi tong Rolls Royce kay kining sa parokya mahigala bida pero sakto na po ni sa parokya nga ilang ibalik no kay kini ni ang lisod man di man sa gobyerno kay ikaw district engineer ka afford kang muhatag ani di man sa gobyerno kay ang gobyerno mahigala di man pwede muhatag donasyon dito simbahan as a general rule so makaingon gyud kay hinatag gyud ni Alcantara no ang mapadog sa gobyerno na butangan na dihaday for official use only di man na pwede simbahan hinoon o panalitag kwartas gobyerno imo na pong butangan kay for official use only butangan na po nimo for religious use also. At aliyagi katawa mahigala sus din donate da in town si DPWH First District Engineer Henry Alcantara ngilngiga oy nagidawat po sa parokya kay wa man sila Malaysia in good faith man sila mahigala nga ilang gidawat na ikaduhang paragraph giingon dire gayon man dahil sa mga lumalabas na ulat at akusasyon ng katiwalian laban kay G. Henry Alcantara kaagad na pinag-usapan at pinagnilayan ng sangguniang pastoral ng parokya ng San Pascual Bailon ang nararapat na hakbang at napagkausunduan naming isauli ang naturang donasyon. So tungod ining mga isyu na nagsabot silang pastoral council nga unsaon tani so na ila na karong nasabutan nga ilang iuli kini. Iuli na mga higala kining mga sakyanan. Nya gingon dire kasalukuyan po naming isinasagawa ang mga kinakailangang hakbang upang maisauli ito sa tamang paraan sa wastong tao o institusyon at sa pamamagitan ng angkop na legal na proseso. So isuuli na ngadto sa gobyerno ganay uli. Kay di man na kang Alcantara. Di man ka Alcantara na. So ang ato ini pagdawat sa simbahan, in fairness simbahan wa sa kasabot o kasagi ka na. Nya lisod ba kay ang amang pug imong imbestigador na naghatag. So dili na dawat na pud nila kay niya may pick up para na sa donasyon kay ang ganini ang si District Engineer Alcantara god mapasalamaton sa Ginoo no unya doon na lang po siya mga pre-request nga unta og muuwan dili pud kay makabaha.
Kanunay man ang mo ni simbahan magpetisyon man na nga og panalitan nga dili pod makabaha o nya kanang dila pod in taon madalay kasakpan. Ato lang yagi katawa kay biliban ako na donate pa simbahan. Yagi tiwas dire sa ilang statement may gala. Ang pasang ito ay ayon sa panindigan at taga-bili ng ating diocese ng Malolos, gayon din ng Catholic Bishops Conference of the Philippines. Ang sangguniang pastoral, muna na ang Pastoral Council, no? Ay nagpapasalamat sa mga taong nagpapaalala at nagmumungkahi ng mga bagay na dapat gawin hinggil sa bagay na ito. Kaya mga tao nga naingon na, iulit ninyo na, no? Kaya ako'y membro sa Pastoral Council dahil ingon ko na pagsugod pa lang nga murag di tala mo dawat ng siguro ana kay imagine ka sa Alcantara district engineer basta gindi ka ng sakyanan makita man nimo daghan kay sakyanan siya napay mga GMC na ay mga kwan nadato magmaayo ni ngano ka ni pertin man dato maduduha ta pero dahil naman ang dadawat pero importante lang iuli matod pa dinhi kung sakaling ito ay nakapadulot ng alalahanin sa simbahan at sa sambayan, kami po ay humihingi ng paumanhin. Nindot po ni Day kay nangay sa pasaylo sad. Paumanhin mo na pasaylo no? Mayo po pagka-statement nila ni. Nga kung kuno kini nakahimo man og medyo lain nga paminaon, mga pasaylo at nais din naming ipaabot ang aming panindigan sa tunay na pagpapahalaga sa katarungan at kung ano ang tama. Mga na yung mga higala. So, nangayo po sa nindot po ng pagka-statement nga, medyo nangayo po sila mga higala o pasaylo kung ugaling naunsa ba, murag lapse of judgment ba sa ilang kabahin. Kaya ka nagong paghatag ron, liman ka nagmuhatag, panalitan ka ron, na yung muhatag mahigalag sakyanan o muhatag, nga nung magkapanghatag kag brand new ani day, ibutan na, asam din sa abroad, panalitan, gikan sa gawas, manghatag siya, matisinugatan t-shirt, akin madadara, maka-afford na ba siya? Pero bingon nga, gikan, muhatag man o pick up truck asa man brand new asa man trabaho custom medyo ikaw magabantay yung ka mo maglain tingalin o mingon may gala nga di na trabaho manghatag ko noog na ihatag sa kanan kisay mo hatag si kuan ana sa day ang negosyo nga nung dato day kayo mingon nga naman ang trabaho sa DPWH medyo magkakuan ka ba? Pero sige lang, kay atong panahon na god, wa pa man mabuto ni isyo ha. So atong panahon na, nakita na sa Alcantara, medyo may pagka-Diyos noon magbalik-balik simbahan, niya mo donate, na. So wa sa kahibaw, way malis tong ila. Tanaw siguro nila may Alcantara, nagkarong Domingo laing service. Sunod Domingo, GMC service. Sunod Domingo, mag-service mahigala og Land Cruiser. Sunod Domingo, mag-service. Daghang service ba? So tanaw siguro na kay nga, daghang magsakyanan ni siya so ato lang dawaton siguro ning usaan kay sa ilang tuyo po di ay nga aron nga nigpilgrimage nila kada na ang naay masakyan ang mahal nga birhen kay kining mahal nga birhen makasulti pa ni mo ingon po ni nga ay nalinyog dawatan na pero ang ato lang ani nga at that time ilang gidawat sa Pastoral Council way labot ang pare kay sila may nag-decide ilang gidawat in good faith matod pa. Importante ron nga ilang giuli nya nangayo po sa pasaylo. Kung ugaling dunay kakulian tong ilang desisyon mga sa pasaylo nindot ra po ni. So kato mga parokya uban dinha nga basidyo na mo'y nadawat dinha nga mga mga sakyanan gikan sa DPWH o gikan sa mga kontraktor hinahinay lang po niyo uli na. Straight to the Balik point. ta mahigalas tong isgutan nanon kini sa Alcantara daig musimba dito day pida. Mga G sa mahal nga birhen. Magapiyong-piyong pud ang mata Nagahimo sad sa iyang petisyon mga sukintig paminaw. Hahay, pastilan. Na sige lang niya ni donate sa lagi din tong kwan, iuli sa parokya. Mas maayo po nang iuli. Atong balikan ni nung taon mahigala ha kay bida. Di malasa ining kalakiha. Pero ang mga science ba, no? Mao gini ko mga politiko, mga DPWH, kini mga kontraktor, may kay mo kwan. No may kay mo donate simbahan og mga kwan.
Unsa na mga panginahanglan na, labi mga fiesta, may kay mo sponsor ha. Daghan ko kwarta god. Pero kanang kwartaha bitaw nga gikan mahigala sa hangin ng kwartaha bida. God na usab ang Senate Blue Ribbon Committee hearing si Alcantara ron mahigala mo ay dunay gibasang affidavit ato kunong paminawon sabi. Unsa ni iyang gibasa kasamang names? Gamay lang. Sige names. Play ko no. Mo ni si Boss Henry Alcantara. Okay. Sounds. Para kay Kong Saldi dinadala sa akin. Ako naman po ang nagdadala o naghahatid na hinihinging porsyento ng Kong Saldi sa iba't ibang tao niya. Hindi ko po siya na-meet during pagdadala. Ang tao niya po ay may alias lang Paul at Mark. Dahil sila po yung nag-message po sa akin through Viber, disappearing message po iyon, na doon ko po dadalhin. May isa o 2 beses na dinala ko sa parking lot ng Shangri-La Hotel, Bonifacio Global City, ang porsyento ni Kong Saldi. Paminsan-minsan man, inahatid ko ito sa kanyang bahay sa Ladybug Street. Saldi ko niya? Valle Verde 6, Pasig City. Mula Ortigas po, kakaliwa ka stoplight, may gate ka kanan, kakaliwa ka kanan, makikita na po yung bahay. Minsan po, inuutos ko lang po, minsan po ako po ang nagbababa. May tao lang pong tatanggap, tapos po, iiwalan ko na po. Dinagdag ko na dahil lumulobo ang pondo ng Bulacan, napag-usapan namin kong Saldi na kung meron akong pwedeng mapagbabaan sa iba't ibang district engineering office. Nang dahil dito, nung 2020 hanggang 2025, nagbaba si Kong Saldi sa sumusunod. Bulacan 2nd, 573 million. Tarlac 1st, 2023, 1.350. Sa 2024, sa UA, 1.650. Tarlac 2nd, 925. Tapos 2024, 1.025 billion. Pampanga, sa 2023, 1.125 billion. 2024, 75 million lang po. Wala pong alam yung mga tao doon na DE. Ako lang po ang kausap nila. Hindi po alam nila yun ay kay Kong Saldi. Dahil ako lang po, hindi ko po pwedeng sabihin kung saan nanggagaling. Ito po, ang mga iba naman pong nagbababa ay nakilala ko ang kumpanyang Partstar. Ngunit kahit pamilyar ako sa Partstar, hindi ko kilala ang may-ari nito. Naging tauhan ng Partstar, ang kilala ko na MK. Na-meet ko po siya sa district. Meron po siyang project na isang tulay na inabutan ko before. Sa pagkakalam ko, si MK ay anak ng may-ari ng Partstar. Nagkaroon ng pagkakataon ng 2020 na lumapit sa akin si MK na Partstar na nakiusap na humingi ng listahan para sa flood control. Ayon kay plano raw nilang lakarin ng pondo para sa mga flood control projects. Ako'y nagbigay sa kanyang listahan at nalabas naman po ito sa GA at UA. Kinaklaro ko na wala akong alam o personal knowledge kung paano nakuha ng Partstar ang pondo at kung sino ang kausap nila para masiguro ang pagkuha ng pondo. Hindi po ako knowledgeable doon. Basta nagbibigay lang po ako ng listahan. Ang proyektong igilawad na Partstar ay pinunduhan mula sa National Expenditure Program at papondong itinakda ng bicameral conference. Ayon po sa record. Ito pa po, meron pong 2022, si Commissioner Mario Lipana po, ay nanghingi rin po sa akin ng listahan. Taong 2023, nakapagbaba po siya sa UA ng 500 million. 2024, 400 million. 2025, 500 million. Wala akong personal knowledge kung paano nila nakuha ang pondo at kung sino ang kausap nila. Ang listahan ng mga proyektong naipasok ni Com Lipana ay nakalakip sa sinumpang salaysay sa annex po. Andito po lahat yung detalye. Nung nabanggit po nung nakaraang hearing. Si Engineer Alcantara ni Mahigala? Engineer Henry Alcantara. Mitch Kaayon, uy. District Engineer. Noong taong 2021, nakilala ko si isang pagtitipon, hindi ko na po matandaan. Alam ko po Tapat niya si Secretary Bunuan? Na noon ay Former Secretary Bunuan sa DPWH? Ang pagkakatanda ko. Dito o si DOJ Secretary Crispin Remulla? Pwede siya magpababa ng pondo sa aking DO. At sinagot ko naman na opo, pwede po. Unong taong 2022, nakapagbaba ng halagang 411 million sa GAA si Yusek Mitch na may usapan kami na may gastos na 10% lang po. Hindi niya po pinakailaman yon. Sabi niya, bahala ka na. Kung sino man ang mananalo at contractor niya. Mao ni ang midonate sa simbahan. Noong ikapat na pag-delete ng Senate Blue Ribbon Committee hearing,
may dalawang larawan na pinakita ang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee, Senator Pampilo Lacson, kay Engineer Bryce Hernandez. Isang larawan sa isang lamesa na puno ng pera at doon ay makikita ang aking presensya na kung saan ay ako'y nakasuot ng blue na shirt at ito ay sa conference room ng lumang opisina namin. Para po sa kalaman, lahat po ng pera na yon ay para sa BICAM ni Kong Saldi, 519 million na may 20% proponent noong 2022. Ayay, BICAM Kong Saldi, Ito ha? ay galing sa iba't ibang mga kontraktor na nakuha ng mga proyektong naipababa ni Congressman Saldi. Ang pangalawang larawan naman po ng pera na nakasalansan sa isang bilyaran ay para sa proponent ng 2023 na 5.79 billion na dadalhin namin kay Kong Saldi na sa aking pagkaalala ay nagkakalaga ng 579 bilang 10% advance payment. Aking nireserba ang aking pagpasa sa karagdagang sinumpang salaysay kung sakaling ito ay mabibigyan muli ng pagkakataon. Ginagawa ko ang sinumpang salaysay na ito upang pakita ang aking kusang loob na pakipagtulangan sa sinasagawang bisyo sa Senado, sa House of Representatives at iba pang ahensya ng pamahalaan, kaugnay ng mga anumalyang proyekto ng DPWH at upang matuluyang palagutin lahat ng mga taong sangkot. Ilan po, Your Honor. Pwede bang pirmahan mo yung sinumpang salaysay para maibahagi sa mga miyembro ng komiting ito nang sa gayon, mamaya kung meron silang gustong tanungin, at least pirmado mo yung sinumpang salaysay. Ayay, pirma. Your Honor, dahil in good faith po ako, kahit wala po akong inaasahan pa kung ano ang mangyayari sa akin, I will sign this. Nagpapatunay na ako po ay willing po makipag-cooperate. I will sign this one po. Salamat po. Ito na, gitagak na saldi ko, mahigala. Mo'y nakadawat. Mo ni si District Engineer Henry Alcantara, mga kaigsunan. Ang District Engineer nga ni-donate po sa simbahan og kuan, pick up pa ni sa Navarra. Pero giuli na ron, ha, sa maong parokya. While signing, Secretary Remulla, I understand you have a manifestation to make before the committee. Yes, sir. Morning, Mr. Chairman. Morning, members of the committee. Due to the gravity of the allegations in the affidavit and it being a sworn statement, I believe that this will be very helpful to the Department of Justice and the Witness Protection Program in trying to file a case as soon as possible, as this is the demand of the people. This is what the people of the Philippines want. So in that regard, Mr. Chairman, I hope that I will be allowed to bring Mr. Alcantara to the DOJ this morning so that we can evaluate his affidavit in full, given all the annexes, and that we can also ask him to sign certain documents that may be necessary to pursue the malefactors mentioned in his affidavit. That is our request, Mr. Chairman. On condition that you have to bring him back after lunch, so the members of the committee may also propound questions. No? Yes, sir. We will bring him up. We bring him back by 1:30 to 2 o'clock, sir. In the meantime, they can read the affidavit, the signed affidavit, so they can prepare their questions later. Yes, sir. Any objection? Hearing none. So the manifestation or the request of the Secretary of Justice is hereby approved. Organ. Okay, Katdong. Okay, mo ni maigala na padayon karon nga hearing dito sa House sa Senate Blue Ribbon Committee. Mga sukit paminaw si Henry Alcantara karon. Engineer Henry Alcantara may may kanta na. Ha? Kay tanaw siguro niya si Bryce Hernandez din, kanta na maguna-una. Alkansi siya ng kalakiha sa mapriso niya si Bryce. Magagawas ug ang uban pa, ha? Binukingay na karon, no? Tanaw na ko kini mga contractors mahigala manug-an na sa ni aron nga makuha gyud kinsay pinakadakong buaya diha. Amoy kuhaon. Kay lisod man kayo katuto ang mga gagmay-gagmay ra. Alatugan na lang mo tinuod kay lisod man sa kay kamo magantos kamo. Mura mo si kamoy mapriso kamoy magpasan tanan nga di man kamo maoy labing bulahan gyud. Straight to the point. So isulti na lang tanan. Mo nang gihimo karon ni Alcantara, na medyo pa kuan ba mahigala, ha? Mura pa siya og kanang paduko-duko pa.